katropa nag FB Live, no? Ang nasampit nga kapitan kagabi mga kaigsunan. Now, samtang gina-plaster pa o atong gihulat karon mabakante kay ubay-ubay sad mga igalang na nguha ni nangayo ni mga impormasyon, no, dito sa atong sister station sa XFM Davao. Ato siya ni padayunon mga igala mga iskutanan. Good morning Sir Ronel, watching from Asuncion. Merlin Donato, katropa, mayong buntag. Salamat sa pagtanaw. Mga katropa nato, golden listeners na minaw garon sa 98.3 Gold FM, good morning. Good morning. Sa mga katropa na minaw sa 107.1 XFM Tagum, good morning. Good morning. Sa mga naglantaw garon pinagi sa tong FB Live sa Bullseye Northern Davao, mayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Asa man kang bahin mga igalas, Pilipinas, kalibutan o Mindanao karon, alam maayong pagpanikay-sikay ninyo diha. Good morning. Alas 8:34 na mga higala ang tagna sa ato ang pagbanagubanuban. Now, kini mga higalang akusasyon ni Saldico, gipalagan kini mga higala ni Presidential Son and Majority Leader Sandro Marcos. Yamatod ba niya destabilization kuan gini? Kabahin mga higala sa destabilisasyon ngadto sa gobyerno. Pero alang ninyo destabilisasyon ba ni? O issue ni mga higala nga adunay kapasikaran og angay lang pod mga higala? Nga tubagon mga igsoon, dili lang pinaagis pag-ingon nga walay kredibilidad si Saldico. Ako di ko mutuo ana, mga katropa. Di yung ko mutuo nga walay kredibilidad si Saldico ngano man. Una sa tanan mga igala, mubumirang na sa ila kung si Saldico walay kredibilidad ngano man. Nganong gihimo man ninyo, nganong gisaligan man na ninyo nga mamahimong committee chairman sa appropriations kung wa man dai nay kredibilidad ng tawhana, mga kaigsuonan. Kung gihimo na siya may gala nga kining Committee on Appropriations Chairman, but pasabot, saligando na siya. Gisaligan na siya mga higala, no, sa administrasyon. Kaya nga naman, no, ang administrasyon mga higala, kung ikaw presidente, dili nimo pwede, kung dili pwede nga kalaban nimo, ang imong ang Kongreso o ang Kamara de Representante, mao gani nga, pangitaan yun na pamaagi nga ang mabutang diha nga leadership sa kamera kadtong dili nimo masugo-sugo kundi the other term is nakasabot sa imuhang agenda. Whatever is the agenda, no, nakasabot sa imong agenda isip pangulo sa Pilipinas nga kausan nimo ba? No, kausan nimo, kauban nimo sa panaw kay wala ba kakita ba og presidente mga higala nga mubutang og mga leadership o committee chairmanship o mga higala musalig, no, sa leadership sa kamera nga kalaban niya sa partido mga kaigsuonan. Mostly ang ibutang dinha mga katropa kadtog yung dili man sa ingon nga mahulhugan kun dili mga higala kaila amigo o gisaligan sa administrasyon o sa presidente mga igsoon. Na kumuingon ka karon nga dili kredible si Saldico og walay kapasikaran ng iya mga higalang gipanulti. Kana siya pwede na kung si Saldico wala lang, membro lang sa silent committee mga higala diha sa kamera. Pero ayaw kalimti nga si Saldico kahibaw asa na paingon ang mga pondo nga naman chairman gani of appropriation. Gamhana na, may buntag nimo diha Edeline Mayas kay nabala ka siya karon pa daw siya kamata. Wala problema na. Naudtuhan ka, hapit naman alas 9, alas 8:37 na ang oras mga katropa. Bullseye. Now, padayon sa unahan. Kini karon mga igala, kining mga pamahayag, no. Ang ato manggod ani mga igsoon nga mapabilin ang tao ba nga we will keep you updated aron nga di ta malipat mga kaigsuonan. No? Muingon mga higala si Saldico si Bongbong yun, no, ang utok. Now, si Romualdez karon mga higala, muingon sa hinlo ang iyang konsensya. No? Wala siya mga higalay, bisag piso kuno nga gikuha gikan sa panudlanan sa gobyerno. Bullseye! Di na himo-himo ha, iyahagi ng pamahayag. Ni piso, wag yung kuno siya mga wat. Bullseye! Pero kung imong paminaw, Saldico mga higala, sila ang ginatumbok karon. And then, ato kang Marcos, mga higala, ato ka sa presidente, ang ginatumbok karos presidente, mga higala, si Saldico giutok. Nilisod man natuuhan, mga higala, nga siya magkawat-kawat, sa kadako siyang kawaton, mga higala, mukawat man tingali ni si Saldico para sa iya, mga higala. Di po siguro niya paabton og 10 billion, kaya kaibaw yun siyang tiwas yun siya na may galang kalakihan. Now, di ay usa ka congressman nga gikuyog mga higala ni Marcos kausa ni presidente kausa, no, niya niyadtong panahon na
nagkita mga higala si Marcos, President, si Romualdez, o si Saldi. Gikasab-an mga higala kuno, mas base aning base aning ka congressman, no? Gikasab-an mga higala sa presidente si Romualdez ug giingnan, grabe pila may gusto ninyo kuhaon. So, nakita ni mo ron, pasahanay istorya pasahanay. Nakita na ni mo ni karon mga higala nga sumala mga higala sa asoy no sa maong congressman nga nasuko mga igsoon si Pangulong Marcos ngadto kang Romualdez gumikan kay walay nagpaturagas na kuno mga higala sa pagpangawat sila. Pila man di ay kabalay sa Forbes ang inyong gustong paliton sa Forbes Park. Pila man di ay ka rest house ang gusto ninyong paliton. Pila ka sakyanan ang gusto ninyong panagiyahan. Pila ka kabyar kana balo ka ng kabyar mga higala. Perting mahala na ang itlog sa isda ba no? Mahal kay na siya dong. No, kayang paliton ang Mindanao ana dong. Perting mahala na nga. Ano naata ana mga higala madato gyud ta. But pasabot nga nasuko kuno ang ang presidente mga higala ngadto kang Romualdez kay wa na kunoy kuan. Ang maong congressman mga higala mao si Toby Tiangco. Karon, kinsa man si Toby mga higala? Si Toby, no, ilahan ni mga higalang kaalyado. Nagbulabog-bulabog lang ni karon human atong eleksyon mga higala, kay doon na may mga bikil-bikil. Si Toby mga higala, matod pang Toby nandun ako. So, moingon gyapon ta karon nga wala gyapon na siya kredibilidad. Kung ako'y moingon nga nandun ako, ay gyud magtuo kay wa man jud ko dito. Pero kini si Toby Tiangco mga higala, ningon nga, nandun ako, nakita ko, narinig ko. Nakita mga higala niya, nadungog pag yun. Paminaon na ko nato ang iyang, pamahayag ni, ni Toby Tiangco, Representative Toby Tiangco. Good morning ni mo diya, Aquila Vlog. Morning, watching from Leyte. Uy, Leyte ha, kumusta diha ang area na ni Romualdez? Kumusta man mo diha? Kuan ba na siya? 6th District? Sige daw, ato maminahon si Toby Tiangco. Giun sa mga higala. Kani. Interview man yun kaagad ng presidente kay Martin is, Martin, kayo ni Saldi, ilan bang bahay sa Forbes ang gusto nyong bilhin? Ilan bang eroplano ang kailangan ninyo? Ilan bang Ferrari ang gusto nyo? Ganong karaming pera ba ang gusto nyo? Ganong karaming kabyar ba ang kaya nyong kainin? Yun ang bungad. Yun yung opening statement. Nung pag-upong, nung November 24. Saka pa lang niya sinabi na sobra na kayo. Lahat ng pera, kinukuha niyo. Yan yung unang-una sinabi niya na hindi ko dinidisclose kasi sabi ko napaka-sakit ng mga salita, di ba? Ibig sabihin, ang unang isip ko, papagalitan mo pala to, bakit sinama mo pa ako dito? Kasi nga sa harap ko sinabi mismo na sabi niya, Martin, wala akong natatanggap dyan. Yan yung sinabi. Alam mong wala akong natatanggap dyan. Yung isa pa palang na sinabi niya in front of me is, kayo ni Saldi, ang dami yung kinukuha, grabe yung corruption sa House, at alam mo, Martin, wala akong natatanggap dyan. I will have to say this, baka magalit siya sa akin, but the President has may constitutional sworn duty ang Pangulo na panagutin lahat ng involved. Diba? And I will say this again, in this situation, ang isip ng ordinaryong tao is, dahil pinsan niya si former Speaker Martin Romualdez, ang isip ng tao is pro-protection na niya. Kaya siya ay nalagay sa sitwasyon na kailangan niyang patunayan sa mga mamamayan na hindi niya pro-protectionan ang kanyang pinsan at no one is above the law. Upong pag-upo, ang bungad talaga kaagad ng presidente kay Martin is, Martin, kayo ni Saldi, ilan bang bahay sa Forbes ang gusto nyong bilhin? Ilan bang eroplano ang kailangan ninyo? Ilan bang Ferrari ang gusto nyo? Ganong karaming pera ba ang gusto nyo? Ganong karaming kabyar ba ang kaya nyong kainin? Yun ang bungad. Yun yung opening statement. Nung pag-upong, nung November 24. Tsaka pa lang niya sinabi na sobra na kayo. Lahat ng pera, kinukuha niyo. Yan yung unang-una sinabi niya na hindi ko dinidisclose kasi sabi ko napaka-sakit ng mga salita, di ba? Ibig sabihin, ang unang isip ko, papagalitan mo pala to, bakit sinama mo pa ako dito?
Kasi nga sa harap ko sinabi mismo na sabi niya, Martin, wala akong natatanggap dyan. Yan yung sinabi. Alam mong wala akong natatanggap dyan. Yung isa pa palang na sinabi niya in front of me is, kayo ni Saldi, ang dami yung kinukuha, grabe yung corruption sa House, at alam mo, Martin, wala akong natatanggap dyan. I will have to say this, baka magalit siya sa akin, but the President has a may constitutional sworn duty ang Pangulo na panagutin lahat ng involved. Diba? And I will say this again, in this situation, ang isip ng ordinaryong tao is, dahil pinsan niya si former Speaker Martin Romualdez, ang isip ng tao is pro-protection na niya. Kaya siya ay nalagay sa sitwasyon na kailangan niyang patunayan sa mga mamamayan na hindi niya pro-protectionan ang kanyang pinsan at no one is above the law. Alright, alas 8:45 na mga igalang tagna sa atong pagpanagubanuban mga katropa. So, mauna ni ron ang tunada sa storya. Paminaw ni mo si Saldico, ako adyo ko maingon ha, nga si Saldico lay sala. Sadan na mga igala si Saldi. Otro po na, ayaw gid mog tuo nga wa nay natiti. Kay di mo kumutuo ana gyud. Ikaw mo tuo ka ana. Kay may matod ba niya wala talaga akong natanggap diyan. Kahanggaw ba nimo? Magpasugo-sugo na lang kas presidente kung tinuod manggaling unya wa kay matiti. Kabuang. Binuang. Oh. Pusa man kabalo man ka nga moabot gyud ang day of reckoning ani. Naadyoy panahon mabulabog ning tanan. Di jud ka no? Si Saldico pod magmalinis. Mga higala. Pero tanaw na to, si Saldico na helicopter. Si Saldico mga higala na eroplano. Si Saldico pagkaris tagiya itong eroplano, mga higala, gisakyan digong. Si Saldico nindot kay balay mga higala dito sa Baguio City, mga igsoon. Pila ka hektarya na nga villa, mga higala, gipuyan ana, o gipalit ana, mga igsoon. Dako kay nagkabda, kuan, no? Daghan na siya gikalambigita, nalambigit na itong mga company, no? Atong mga laptop scam, no? Katong SunWest, no? Parmali. Daghan na gikalambigita may igala si Saldi. Walking in the broad daylight mga igala ning kawatan. Ngaron, mayngon mga igala, Saldico is not the hero here, ha? Ay ibutang gyud na sa inyong isip. Dili si Saldico hero diri. Posible po si Saldico mga igala milutaw aron nga musamot tagka kutaw atong libog ani. Una, mga igala, paminawa si Saldi, kinsa iyang ginatudlo karon? Ang iyang ginatudlo mga igala, BBM. BBM ang ginatudlo, dili man si Romualdez. Ang iyang ginatudlo mga igala, primarily, although ma-mention gid si Romualdez, pero dili main man si Romualdez. Kaya murag ginapagawa sa istorya ni Saldi nga, pag mo istorya si Martin, mayon na si Martin, may basbas yan sa taas. Kinsa man ang taasan na katong tiki, talo-to, toko, o wakwak, dili. Klaro na kaayo nga ang pasabot ana nga taas di sad na Ginoo. No? Di sad na Ginoo mga igala. No, kanang taas nga isgutan niya, taas nga posisyon mga igala. So they are referring, no? They are referring ang ilang ginapasabot si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Karon, mabasa naman nimo ng kamada ana. No, ang ginatumbok yung karon mga igala ni Saldi, si Presidente Marcos mo'y gasugo. No, di ba mo nimo nagagawas? Mo na gasugo si Presidente kay itong mga maleta, etc. mga igala. Karon, tingog sa Presidente mga igala, no? Wala siya na dawat. Wala siya na dawat may son. Ang iya pong ginapiktusan si Saldico. Saldico ra gyud. Bullseye. Karon isalot na to kining pamahayag ni Tubit Tiangco. Mangutana sa ko ninyo, mutuo ba mo nga si Tubit Tiangco credible? Mga katropa, ako mutuo man ko nga credible di kay kuyog-kuyog man eh. No? Kuyog-kuyog man ni mga higala. Wa po di siya kuan. Ako ina mo ingon na pod si Claire Castro nga iya na po ni sa Duterte si Tubit Tiangco dili man pod. Kay in fact mga higala, campaign manager man ni Maigsoon atong pagpanagan atong sa to. Unsa kanito dong katong Bagong Pilipinas mga senador gani nga grupo. O campaign manager man ni siya. Kaya lang wa lang ginagkadimao kay giuna man nilag tira si Sara di ang mga tawa na ginoon mamotar. Ang pangutana lang dire si Tubit Tiangco may kredibilidad ba? Yes. Siguro mga 80%, 90% may gala na si kredibilidad niya naman. Ma-check man na, no?
Ag moingon na po karon, lipod na kadinay mga higala si Marcos moingon nga, ala di ba na tinuod wa may nag-uban ana. Di ba na madinay basig moingon si Tubig Tiangco, nay picture na to. Oh. Delikado na mga katropa moingon si Tubig dia, taka-taka ra man kagwa naguyog na naka-picture naka-selfie ta. So, nga na mga katropa, unsay tunada sa istorya ni Tubig Tiangco nga mura baga og kanabang nangabugar sa pangulo mga kaigsuunan. Ato ra ni sumpayon, no? Hinay-hinay itong tawag si Kuandong, si katropang Marvin. Unsay kuan karon tunada may higala sa istorya ni Tubig Tiangco ingani nga ang nagsabot mga higala nagkonsabo aron nga mangawat mag-insert mga igsuon or mangurakot sa kwarta sa gobyerno duha. Si Saldi og si Martin. No? Si Saldi og si nag-unit team sila ila. Dili ni unit team Akila Vlog katong nag-campaign manager ni si Toby. Si Tubig Tiangco campaign manager ni sa katong 2025 election. Nakatabag ulang nga election god. Siya campaign manager atong nangapildi mga higala. Kung imong tanawon mga higala, ang tunada sa istorya ni Tubi, si Martin og si Saldi, maoy nagkonsabo mga higala para mangawat sa gobyerno, di ba? Kaya unsa ba ingon? Paminawa, baliko na to. Dong, balik ra gud si Tubi dong. Iyahang pangalan, iyahang pamahayag. Iyahan na. Sa ingon ni Tubi. Talaga kaagad ng presidente kay Martin is, Martin, kayo ni Saldi, kamo ni Saldi. ilan bang bahay sa Forbes ang gusto niyong bilhin? Pila ka Ilan balay? bang eroplano ang kailangan ninyo? Eroplano. Ilan bang Ferrari ang gusto niyo? Ferrari, Gaano mahalong sakyanan. karaming pera ba ang gusto niyo? Pila unsa kadaghan? Karaming caviar ba ang kaya niyong kainin? Ang pinakamahal nga kuan. Yun ang bungad. Bihod. Yun yung opening Bihod statement man ang kabyar. nung pag-upong noong November 24. Saka pa lang niya sinabi na sobra na kayo. Sobra na kayo. Lahat ng pera kinukuha niyo. Yan yung unang-una sinabi niya na hindi ko din i-disclose kasi sabi ko sakit ng mga salita, di ba? Ibig sabihin, ang unang isip ko, papagalitan mo pala to, bakit sinama mo pa ako dito? Kasi nga sa harap ko sinabi mismo na sabi niya, Martin, wala akong natatanggap Wala dyan. akong natatanggap. Yan yung sinabi. Alam mong wala akong natatanggap dyan. Yung isa pa palang na sinabi niya in front of me is, kayo ni Saldi, ang dami yung kinukuha, grabe yung corruption sa house. Grabe yung corruption sa house. Alam mo, Martin, wala akong natatanggap. At alam mo, Martin, na wala I will akong have to say natatanggap. this, baka magalit siya sa akin, but the President has may constitutional sworn duty ang Pangulo na panagutin lahat ng involved. Diba? And I will say this again, in this situation, ang isip ng ordinaryong tao is, dahil pinsan niya si former Speaker Martin Romualdez, ang isip ng tao is pro-protection na niya. Kaya siya ay nalagay sa sitwasyon na kailangan niyang patunayan sa mga mamamayan na hindi niya pro-protectionan ang kanyang pinsan at no one is above the law. Alright. Bullseye! Bullseye! So mo ni, ang sulti mga higala ni Tiangco nga nasuko si presidente iyang giyaw-yawan mga kasab-an niya si Romualdez og siko. O ginan, Martin, kamo ni Saldi, kaabi ka nga buaya ninyo. Usabon lang ako, iparaphrase ko lang mga higala para mas dali na to basabtan, no? Martin, Saldi, kamong duha ba? Grabe, mga buaya kay mong dagko. Pila man kabalay ang gusto ninyong paliton sa Forbes Park. Muna yung mga mahal mga higala, no? Forbes Park, no? Muna yung mahal nga mga kuan diha, mga puyanan, mga dato na. Halos mga kongresistang kwartahan na adya mga higala, mga artista. Forbes Park, ang kabalik kitara na ng Forbes Park, pobre park, no? Pila ka sakyanan o Ferrari ka na mahalon mga higala, luxury car. Pila ka Ferrari ang gusto ninyong paliton. Pila man ka unsa kadaghang kabyar ang gusto ninyo kanang kabyar may gala mahal kay ng kabyar dong wa pa ko kakaon na dong kabyar o kakaon na mahal kayo na mga igala bihod man na sa isda turas kang mahala gyud na no mura na nagisudod naglatang gamay mga igala mga makakasagaran makakaon na katong naglibog na bitaw mga higala unsaon paggasto silang kwarta katong manghinambog na gani mga higala nga maglata og isa ka bukbaka ang isugnod kwarta di pagyud mahurot ang kwarta dong.
mo nay pagkaon sa mga kwartahan kayo. So, matod ba nasuko na mga higala si BBM kay ingon siya, grabe ninyong grabe ka nga buaya ninyo diha. O kahibaw ka Martin nga wala ko'y nadawat niya na. So, ginapagawas na karon ng istorya mga higala. Lisod man gud pag si BBM ang muingon nga wala ko'y nadawat ana mga higala. Although pwede niya na ingon direktamente but mas lig-on gyud tog naay laing tao musulti para siyang muingon nga oy kahibaw ko kadungog ko nga wa ginadawat ang pangulo ana. So again somehow kini mga higala is a part of libog-libugon ta. Apart na siya. So stay with me para masabdan ninyo na mga higala. Stay with me. Now, ang pangutana karon mga igsoon. Pangutana, Presidente Marcos. Kahibaw man di ay ka nga kawatan ng duha. Nganong wala man kay gihimo. Bullseye. Kahibaw man di ay ka nga kanang duha imong agaw og si Saldi mao'y mga ongo diha sa Kongreso ngano man nga imong gipasagdan. No? Bisa magmoingon siguro buutan daw sa PBBM mga higala. No? Nganong wala kay kanabang kaisog. Pila ra may pagtamparos na dili porke igagaw. Di ba? Kung ikaw mga higala diya, ikaw ligoon ka nga kuan presidente ka diya. Mga igsoon. Kahibaw ka nga madaot na imong pagdumala. Gumikan kay giyama-yamaan sa imong igagaw mga higala musugot day ka. Bullseye. Bullseye. Dili gyud ka musugot mga igsoon. Bisan pa siguro moingon taog na nakatabang na sila panahon sa sa inyong kampanya. Dili gyud ka musugot. Ngano man kasayod man ka nga kung ilang ipadayon ang mga binuhatan luoy ang mga Pilipino. No? Ang mga proyekto nga para unta sa tao mapaingon sa ilang kaugalingong mga kapritso mga higala. Bullseye. Kana kung tinuod siya nagmahal sa Pilipinas mga igsoon pero nganong iya man gitolerate ang problema man gud diri Mr. President gipasagdan nimo nga moabot sa ingani nga punto. So karon ang challenge ani karon may panahon pa para makabawi ka Mr. President. No kay sa tunada sa istorya nga para nako side man gud ni Marcos o kining gisulti ni Tiangco, no? Nga gipakita diri nga bisan 5 libat walay nadawat si BBM. Depende na ninyong motuo mo niya na, no? Pero aron may mulig una mga higala nga claim panganli ng imong igagaw. Ibutyag ng imong agaw. Ibutyag ng imong agaw. Ing na nga, nagpa-blessing pa ka, nagpa-pre-over pa ka, kawatan man day kang dako. Yan na ba? Diba? Pakita ang mga Pilipino sa kaisog kung tinuod yung kang wa ka kakwarta diha o kang dugay naman day kining istorya ni Tiangco. But pasabot ani, dugay ra kang kasayod Mr. President nga sige nang pangawat na imong agaw. Diba? Tama ba kung analisar mga igsoon? Dugay naman di kakabalo nga buaya ng imong igagaw. Dugay man di kakabalo nga kung sabo na sila ni kinsa ning Saldi ko nganong taman raman ka sa pangutana dihag ilang bahay ba sa Forbes Park ang gusto ninyong bilhin? Ilang eroplano ba ang gusto ninyong masakyan? Pila ba kabihod sa kabyar ang imuhang gustong makaon na nganong taman raman sa ingana? O sige, may panahon ka pa karon Mr. President. May panahon ka pa karon. Pamatod iilitok, ina. Kani nga akong igagaw si Martin, buaya gyud ning dako, no? Ha? Wa man ka kay nadawat. So, dapat ipakita na nimo karon ang imong kaisog. Kadjot lang mga katropa kay alas 8:57 na. Tabok sa ta mga katropa dito sa may Digos